Maayong buntag kanatong tanan, atong basahon ang mga intention sa tong santos nga misa karon. Alang sa kalag ni Mauro sa iyang 40 ka adlaw karong Hulyo 28, 2020 ug usab sa kalagila ni Marcela, Gregorio Marcosa, Valentin Militon, Eleuteria, Jeronimo ug sa tanang kalag sa purgatorio anang pamisa Felisa ni Rosa. Pasalamat ngadto sa Santissima Trinidad ug sa tanang grasya nga nadawat ug sa grasya nga maabot hala gikan ni Charlene ug sa iyang pamilya. Sa kalag ni Elmer, Kenshin, Ira, Mercedes, Sunny, Anselma, Julian, Marcelo, Leonardo, Marianida, Felix, Leoniso, Mateo, Filomela, Jose, Reginaldo, Cirela, ang nagpamisa Bibiana Litunhua. Pasalamat ngadto kang Senyor San Vicente Ferrer, Senyor Santo Niño ug alang sa kalag nila ni Vicenta, Priscilla, John, Joan, Juliana, Teresa, Mamerta ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa Janet and John Reynald. Pasalamat ngadto sa Santissima Trinidad, Mama Mary, San Miguel Arcangel, Senyor Santo Niño ug alang sa kalag ni Paquita, Remigio ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa Condre Cañedo. Alang sa kalag nila ni Anatolio, Rufina, Dolores Iluminada, Agripino, Gerarda, Filomena, Inocencia, Ana, Marites, Teofila, Jessie, Bernardita, Ignacio Jose, Francisca Zosimo, Cesaria Hermogines, Corazon Genaro, Eufronio Pilahia, Carmen Quiterio Rosario, Afra Franco, Francisco Pretonila, Pedro Sergio, Lito Narcisa Martin, Alma Diogracias Marlene, Lucy Anthony, Romar Antonio ug sa tanang kalag sa purgatorio ilabi na katungulay naghandom kanila. Pasalamat kadto sa Balaang Cruz o kang Senyor San Jose ang nagpasalamat Francisco Almoradas. Alang sa kalag ni Ramon ang nagpamisa Severa Bustamante. Pasalamat sa tanang grasya o sa maayong panglawas ang naghalad Cora and family. Sa kalang ni Juana Samuel Senior, Samuel Junior, Juanito Serna, Sofronio Pilahio, Luis Figuracion, Ison, Guillermo Rosario, Dalap, Pedro, Eufrosina, ug sa tanang kalag sa purgatorio ang napamisa Cora Andi. Alang sa kalag ni Derek Senior, Maria Wilhelmina, Majid, Manuel, Mamierta, Elias Angelita, Alfonsa Dante Marcosa, ang nagpamisa Cora Ramil. Alang sa kalag ni Ana Marcelino, Gertrude Celerino, George Esther, Teotimo, Eusebio, Tomas, Erenia, ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa Cora, Jackie, Jean, Pedro Anelo Celso. Sa kalag ni Domingo, Enriquin, Leonila, Epifania, Alfredo, ang nagpamisa Mary Ann Serafin. Sa kalag ni Ambrosia ang nagpamisa Sanchez family. Sa kalag ni Ezequiel, Raimundo Gertrudes Lupe ang nagpamisa Raul Revelesa. Sa kalag ni Rumar alang sa iyang ikanapulo katuig nga sumad sa iyang kamatayon ang nagpamisa
Mr. and Mrs. Ricarda and family. Pasalamat kadto kang Senior San Vicente Ferrer, Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, San Roque, Berhen sa Regla, Berhen sa Lourdes, Senior Santo Niño, Santa Cruz, inahan sa kanunay panabang o sa tanang santos o santas ang nagpasalamat Ruth Noblesa. Pasalamat kadto sa Santissima Trinidad, inahan sa kanunay panabang ang nagpasalamat Isabel Marciano Laluna and family. Sa kalag ni Flavio Senior, ang nagpamisa Jason Antepuesto and family. Sa kalag ni Tiborcio Sosima Roberto Gavina Michael, ug sa tanang kalag sa purgatorio, kalag nga wala ni naghandog kanila ang nagpamisa Retes family. Sa kalag ni Lori, ang nagpamisa John Villamor. Pasalamat kadto sa Santissima Trinidad, Mama Mary, sa mga kayuhan o grasya, kalinaw padalangin nga among nadawat kang Santa Filomena, Birhen sa Pilar, Senior Santo Niño, o sa tanang santos o santas katanan, o sa tanang angeles sa langit, o alang sa kalag ni Pedro Taladro, ang nagpamisa mga anak o mga apo. Sa kalag ni Camilo, Beatriz, Eleno, Julio, Hinoviva, Jesus, Angel, Felipe, o sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa Llanos family. Pasalamat gadto sa Dios Samahan, ang nagpasalamat Flor Guari. Alang sa kalag ni Lablian Tampos, ang nagpamisa Simon Lopez. Pasalamat gadto sa Santissima Trinidad, sa Mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Fatima, Birhen sa Regla, Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, inahan sa kanuning panabang, Senior San Jose, San Roque, San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, Senior Santo Niño, balaang naong ni Jesus, ug alang sa kalag nila ni Lablian, Narcisa, Celestino, Michael, Maria Remedios, Augusta, Natividad, Eladio Senior, Evangeline, Rolando, Donald, Ryan, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa Tampos family. Pasalamat kadto sa Santissima Trinidad, Mama Mary, Santa Filomena, Senior San Roque, Senior San Vicente Ferrer, inahan sa kanunay panabang San Isidro Labrador, ug sa tanang santos ug santas sa langit, ang naghalad Alexander and Charmaine Padelio. Sa kalag nila ni Teodoro, Eufronia, Ponciano, Agustina, Basilisa, Domingo, Gaurencia, Estelita, Jobeta, Jesus, Juan, Moises, Abilino, Regino, Presca, kalagatanan sa purgatorio, ang nagpamisa Alexander and Charmaine Padelio. Sa kalagdila ni Vicente, Saturnina, Juliana, Cipriano, Pastor, Ponciana, Timoteo, Maria, Constancia, Santiago, Manuel, Francisco, Emily, Benedicto, Teopista, o sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa Johnny, Lindin Maril, o sa iyang pamilya. Sa kalag ni Julie, Eileen, Zed, Rachel, Randy, Charlene, Venus, Joven, o sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa Rebecca Baluca. Sa kalag ni Hugo, ang nagpamisa Caridad Mondido. Alang sa kalagina ni Agaton, Tomasa, Alejandra, Eugenio, Tomas, Isaac, Sosima, Manuel, Gregorio, Dorotea, Anastasio, Benigna, Agustin, Juanita, o sa tanang kalag sa purgatorio. Pasalamat gadto kang Santa Filomena ug Nuestra Señora del Pilar, ug alang sa tanang kalag sa purgatorio, ug alang sa tong tagsa-tagsa ka mga katuyuan sulod sa atong santos nga misa karon. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Karon aniya nakita sa kanapulong ito nga Domingo sulod sa tuig, ang maghalad karon sa atong santos nga misa karon sa alas 9 sa buntag, mao ang Barangay Kandagin, Bahay, Mangkagong ug Manatag. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Palihog Manindo. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among tamig,
batok sa mga kadautan, ug sa ling-ag sa yawa. Gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit nung hukbong, binaagi sa imong Diyos nung gahom, itambog sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo, sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausad kanimo. Aron mahimo kitang andam ug angayan nga mosaulog ining santos nga misa, ato unang basulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan
ug pasailuhon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugalay sa iyang paglalaro, di sa yuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Ama, makakagahong sa tanan, nagasimba kami kahari mo, nagapasalamat kami kahari mo, nagadahi kami kahari mo, tungkol sa iyong himaya. Ginoong Jesucristo, ulong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan, nahawataan ako pangahuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alamdon, O Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Ama. Amen, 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 magampo kita. O Diyos, among amahan, ug tingpadalipod, kun wala ikaw, walay magligon, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga bayong butang nining kalibutan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ini ana, samtang dito si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka dangko, ug mingon kaniya, "Pamayo kanako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuon matanon pa ako kaayo, ug walay magkaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa tiwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan.
Busa hatagi ang imong alagad, ug kaalam, aron mahibalo siya panumalak sa imong katawhan, uban ang katarong, kay kinsa may makamando ining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang ipangayo ni Salomon, ug ingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong ipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi, ubahan di, usa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong ipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam na wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto isa umaabot nga mga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, Ginoo, nga akong bahin. Mawang pagamping sa imong mga pulong, ang balaod sa imong baba, mas pinilon alang kanako. Kaysa linibo nga salapi nga bulawan o plata. Maghupayon ta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saan, ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy, aron mabuhi ako, kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Kay gigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan bisan unsa katahon. Kay diya sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga agianan. Katingalahan ng imong mga gimbutan, busa ko silang gituman. Ang pagpadayang sa imong mga pulong, nagahatag o kahayang, nagahatag og sa labutan sa tao nga ayano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayon kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak
aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa itawag sa Dios kadtong iyanang daan. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Praise to the Father, the Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, and evermore shall be. Blessed be the Trinity, whose mighty saints and angels bring aid and light and protection to all who humbly pray. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipayaw tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, bilakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Tulo ka mga sambingay nga naghatag og images sa gingharian sa Dios. Tulo ka sambingay ang gipadayag ang gisaysay ni Jesus aron pagtandi kung unsa ang gingharian sa Dios. Ang una nga sambingay mao tong usa ka tawo nga nakakaut og bahandi, treasure lam sa yuta. Pang apan ang nakaaniton ini kay wala niya kuha, iyang gitabunan og balik. Na ni baligya niya ang tanan niyang kantangan, na gipalit tong yuta. Siguro dako siguro kay ito nga kuan kanang treasure na dili siya kadaog. Kay kung gamay ra to ka treasure, pwede ra siguro to niya dag-on. Apan tibuok yun nga feel ang uma iyang yung gipalit. Na siya yung gi-give up aron makuha kadtong treasure nga naa sa uma. Ang ikaduha kining perlas sa ka merchant na of course tanan ni siya daghang perlas apan sa dihang nakakita siya mapay nindot pag yun niya ning iyang mga perlas iyang ibaligya na pod i-give up niya ang iyang mga butang joyfully iyang gi-give up aron makuha kining perlas nga adunay talagsaon nga kaanindot. Ug ang kining katulo nga sambingay mo tong ang pagkuan ang pukot na makakuha og bisan unsa nga isda
Karon dili naman isda makuha. Mga basura, na ilata, na isagbot, na napkin, daghan na kayong makuha kung magkuhan tagpukod. Pero ang nakaanindot is hagpaton siya kung unsay isda, kung unsay dili, kung unsay makaon, kung unsay makahilo, ang paghagpat na pod. Tulog ka mga images nga makaingon ta nga ang pinaka na kinahanglan sa tao. Siguro kung ako din tay tulad, ang kining mao nga pagpaabit, ang pinaka, unsa may pinaka valuable nimo, unsa may pinaka importante nimo karon, unsa may pinaka precious nimo karon, unsa may gitagaan nimo o mahinungdanon kaayo sa imong kinabuhi nga kinahanglan or dili lang malipayon ka nga mo give up niining tanan aron lang makuha ni nato nimo. Apan ang unang sabingay is ang pagpakita ang pagpakita nga diin kay kining tulo ka images sa gingharian sa langit, ini mga parables of the kingdom, na sila'y tulo ka common. Ang mga characters nagkuan sila nagtrabaho in their daily pagbuhat sila mga buluhaton. Ang usa nag-uma siya, nasa sayang in the middle of trabaho sa pag-uma. Ang ikaduha, nasa sa middle sa iyang pagtrabaho sa usa ka negosyante. Ug ang ikatulo, naa sa pagpangisda. Naa sila sa ilang tagsa-tagsa nga mga trabaho sa ilang pagpangita. Makaingon day kita nga ang pagkapot di ay sa imuhang gibalyo nga butang, kinahanglan po din nimo nga naa kay effort nga buhaton. Mangita jud ka, maningkamot jud ka. Kung ganahan ka nining ambisyon, imong gibalyo kining usa ka karir. Tan ang pagkapari, mo effort jud kag adto, mutuon, muadtog seminaryo, mutuon, i-give up nimo ang imong mga higala sa gawas, imong pamilya aron makuha nimo ang imong gibalyo nga bukasyon. Mausab siguro na sa kaminyoon. Tungod nining bayhana o tungod nining lakihan, nakita nimo ang iyang kining gibalyo nimo, nakita nimo niya ang perlas na may talagsaong kaanindot mo na nga you willingly give up katong imuhang mga kauyaban sa una kay nakita nimo ang perlas na adunay talagsaong kanindot ngadto kaniya. Pero ang pag-give up dili sakit o dili na sakit sa dughan ang imong pag-give up. Kay lagi nakita naman nimo ang pinaka ngadto kaniya. Panaw na ang akong punto niini nga nagyud kay effort nga mukuan mo trabaho. Kung gusto kang makakita sa Dios, nagyud kay effort nga mosimba dito. Panahon sa adlaw, dili lang sa Domingo. Kung nangayo ka sa Ginoo nining butanga, matod pa sa sa laing bahin sa mga ebanghelyo, seek and you shall find. Na kondisyon, if you want to find, you have to seek. Knock and it shall be open. If you want to knock, if you want to be open, mo na nga manuktok jud ka. Kay ang grasya sa Dios naarap gyud kanunay apan kinahanglan ang human intervention or human cooperation aron makuha nimo ang imong gipangita, ang pinaka gibalyo nimo. Muna, the first point is you have an effort, paningkamutan nga makuha ang imong pinaka gibalyo. Ikaduha, you have to sort out kay diha sa bingay pukot nga gisapling sa dagat, I mean lanaw sa ebanghelyo, nakakuha og daghang isda. Lahi man karon kay ang mga environmentalist mo sort out na sila
kining isdaa murag buntis ni atong ibalik sa dagat. Kining isdaa endangered species ni atong ibalik sa dagat. Kibaw silang mo sort out. Nga uban karon kay nanay makuha nga basura, mga gagmayng isda, dagkong isda, ilahang hagpatan, ang pinaka maayo nga isda, makahatag og kabaskog mo'y kuhaon. Apan ang dili, ilabay, isalipay. Muna nga ikaduha di ay sa imuhang pagpakita sa imuhang pinaka-givalue, pinaka-maayo, pinaka-mahinungdanon sa imuhang kinabuhi. Kay lagi, daghan man tag mga hierarchy o kuan, mga necessities, daghan man tag kapilian. Ang importante, you have to sort out kung sa pinaka nining daghan kaayo mga importante. Gani, diha sa briefs, mupalit kag shampoo, daghan kay kapilian, sa ning mga shampoo ha. Mo sort out jud ka unsay i-value nimo. Palit kag sabon, daghan kay sabon. Mo tan-aw ka unsa may i-value nimo sa kinabuhi. Ganahan kong maputi. Una nga palit kag sabon nga makapaputi. Pero mao po nay pangutana sa imong kinabuhi karon unsa man importante ba ang pagpaputi sa imong lawas? Importante ba nga ma-blond imong buhok? Importante ba nga adunay shape ang imong kilay sa imong kinabuhi? You have to sort out kining mga importante. Kinsa niini mga importante ang pinaka-importante. And I hope kay bawta mo discern ni anak. Mutanaw kag kuan mo sa social media. Kay baw ka mo sort out kini fake news ni, kini good news ni, pwede ni i-share. Kini pati man ni mo nang isalipay. The discerning spirit, maukang mo discern. Kay daghan kayong mga choices. No? Sa pagpangita sa mga higala, kinsay imong angay nga higalaon. You have to sort out po. Kini, BI ni siya, bad influence ni tawhana, alang kanako. Kini, makahatag ni kaayuhan kanako. You have to sort out. Sama sa pagtanaw nimo sa pukon, isda sa atong ebanghelyo, isalibay ang mga bati, dili mayo, makadaot, makahilo, o gibutang sa bukag ang makahatag og kabasko, kabuso. Muna, you have to have a discerning spirit na makamaukang mupili sa daghan kaayong mga choices. Sa pagpili sa kurso, karon naglisod ang mga estudyante, naglibog ko kuan, eskwela ba sila? Padayon sa nga klase nga pag-eskwela. Sa klase nga eskwela, naglibog ang gobyerno po. Naglibog sila unsay angay i-prioritize na ining ilahang kuan. I-prioritize nila ang anti-terrorism bill. I-prioritize nila ang pag-change sa name sa Ninoy Aquino International Airport na usbon ang iyang pangan. I-prioritize nila ang sa pa. Ang lain ang ilang priority. I-prioritize nila ang pagpatay sa ABS-CBN. Apan na nito tanong nga mag-ampo ta, magkamautang mo discern kung unsa garoy topmost priority sa atong nasod nga napamanay mas labing tagaan ug hatagan prioridad nga mao ang vaccine, pagpangita sa vaccine, paghatag og bili sa edukasyon, kung ipadayon ba unsa nga klase nga education, online or kanang in-house ba. Mga bagong graduate, naglibog po sa nga kurso. Kaya daghan kay kurso, pero na may kurso nga kinahanglan po nga dili online. May mga kurso nga dili online. O na nga,
magampo siguro tanong nga natay discerning spirit ang atong pangulo sa nagkalanlaing mga atong administrasyon, makamao nga mo discern the topmost priority nga angay natong hatagan o bili. And lastly, siguro kamao ka nga sa pagkapod sa unsay pinaka sa ikatulo nga ang kiduha nga sambingay nga nakakita nagperlas na siya perlas, mas nakakita pagid siya og lain nga perlas na adunay talagsaon kaanin doon iyang gi-give up tanan ang iyang mga kantangan pag mga perlas siguro aron makuha tong perlas mutya nga adunay talagsaon kaanin doon. Nindot kayo nga itong taga-kuan bitaw bili nga ang iyang pag-give up sa iyang mga kaptangan, malipayon siya nga mibuhi sa uban niyang kaptangan aron lang yun makuha kini. Because sometimes di man ta kalinggo, dili ta ka buhi sa ubang mga lain nga importante, mo na nga maglisod tag kuha sa pinaka valuable nato. Muna nga, ang among pamalandong nini nga, makuha ra nimo ang usa ka butang, makita nimo ang value niya sa dihang naa kay gi-give up aron makuha kini o aron makip kini nimo. Pananglitan ang akong pagkapari, usa ka bililhon. Apan for 3 years na nga milabay, 3 years naman ko nga pari. Mag 3 years ko ako man sa human ining simananguna, mag 3 years ko sa akong pagkapari. Kunya, for 3 years no, daghan na kayong ipang give up. Daghan na kayong ipang give up. Samot na tong 30 kapin na nga tuig sa pagkapari no, atong patrikura. Daghan na kayo siya give up along the way sa ihang pagkapari. Muna nga, makaingon to nga ang bili sa among pagkapari, makita namo ang ihang bili sa mga butang nga among gi-give up. Kay kung pa kay gi-give up, di man nimo mahibaw-an nga bililhon daini. Maupod siguro na sa kaminyoon kagahapon na itimbaya na atong nasayran na si Tatay Lino di ay og si Nanay Bising, pila na kayo katuig sila? 63 sa ilang kaminyoon. And along the way siguro silang kaminyoon, daghan na sila gipang give up. Muna nga kung sa torta pa ni, sa argaw, nagkadugay, nagkalami, nagkadugay, nagkabililhon. Kay daghan naman sila gipang give up. Makita ni mo ang usa ka butang, ang value sa usa ka butang, mahibaw-an nimo ang ihang bili kung naa kay gipag-give up aron lang kining butang imuha gyapon makuy-an, imuha gyapon makit sa imong kinabuhi. Mao ni ang akong ibalik ang kuan sa pagkabot nato sa pinaka sa atong kinabuhi, pinaka precious, pinaka valuable, pinaka mahinungdan, pinaka importante, pinaka priority. Imuha ginang paningkamutan nga makuha, makabot. Naadyo kay effort, di na siya moabot lang, masugatan na nimos dalan. O kung imuha ng kabuton, daghan kayong mga priorities, daghan kayong mga importante, you have to sort out asay may mas pinaka nining mga butang. Basig imong ibaylo ang imong pamilya ngadto sa imong trabaho. Basig imong ibaylo ang imong bisyo ngadto sa imong pamilya. Basig imong mas tagaan pa nimo bili ang imong barkada kaysa imong pag-eskwela. You have to sort out. O labaw sa tanan, you have to willingly, joyfully give up katong
dili kaayo importante, dili kaayo priority. Kung ang givalyo nimo ang Ginoo, unaha siya sa imong kinabuhi. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak, magugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus, namatay ug giluhod, migunsad sa mga minatay, sa ikatulong ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan magagahom sa tanan. Gikan dito ubalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Ang Dios mao ang tuburan sa tanang bahati ug kayuhan, mag-ampo kita kaniya ngadto ato nang makaplagan ang katagbawan sa atong kahilagman. Mudangot kita kaniya diha sa pag-ingon. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Ngang tanang nangalagad sa simbahan, sa kanunay malipayong magsangyaw sa labing bilihong bahandi, nga mao ang ginharian sa Dios, ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, ila utang makatunan ng moralidad ug espirituhanong aspeto sa katawhan, maoy tinugdan sa tinuod ug lukok blanko na kalambuan sa nasod, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga bisan pa niining panahon sa krisis tungod sa COVID-19 pandemic, masinati ihapon ang ginharian sa Dios ug may padayag kini diha sa malipayong pag-inambitay sa tanang butang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Naisipon nato kanunay nga bilihong bahandi sa atong kinabuhi, ang pulong sa Dios ug mapuy-an ta kini sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga masakiton o mga nataptan sa COVID-19 na makabaton na unta o himpit nga kaayuhan, lawas sugalan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayong na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nagkantong italiwanan ni ining kinabuhian, mapasaylo unta sila sa ilang mga sala o makaambit na sa pagkabanhaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ginoong Dios, ikaw lamang ang bugtong bahandi nga gipangita sa among kinabuhi. Ayaw itugod nga kami, mahaylo kami sa daghang mga panulayong tentasyon dinhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nostra
igsoon pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini mga halad nga magipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta ka namong magdala ka namong ana sa kalipay nga tunhay, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Mahal Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Ang ngayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimong kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang nga gahom diha sa imong paagi sa pagpagluwas. Miani ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa ka sama kanamo. Gisalikoy sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay huno nga pag-abot. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong paan. Mipasalamat kanimo. Mibikas sumihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ikuha si Sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab nihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alam kaninyo kaalam mo sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaayos sa puso pagkabanhaw mo, naauna karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagubos sa kalimutan, ikaw ang nagubos sa paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayon na mga tubang o mga alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, ang Papa, ni Jose, ang Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay niya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudok sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita sa pag-ampo samahan atong gamito ng mga pulong ang gitudlo kanato sa atong mananubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among mananubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Ginoong Jesucristo,
Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o kahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta panag-inig sunay, ang panagdain na kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. Dining tumura ato nga mga jion alang kanimo kining kanimo nga nagisimban live stream imunta ang akong spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglip, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit ko gihiusa ang akong kaugalingon nga na kanimo. Ayaw itukod na ako mahimulag kanimo. Amen. Sa kalangit
Magampo kita. O Ginoo, dawatang mga sakramento, dawatang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak, kining gasa sa iyang gugma magdugang ta pagpulos sa among kaluwasan, kini among ipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Magluhod kita atong mga Gion, Ratio Imperata. Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon na sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok nining pulga sa coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya, alang sa mga tao, nagitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining mga virus nga nagdala o makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot o labdagi ang mga huna-huna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o dinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o kanilang mga pribado ng mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya, mahatagan unta sila sa imong Diyos ng labdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagis sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Maglingkod alang sa mga pahibalong pasalamat. Itong pasalamatan karon ang tumaigsoon sa kandagin bahay magkagong o manatad na maoy halad ining Santo sa Misa. O hapit naman ang atong nobenaryo, itong fiesta, pasidungog sa atong segunda patrona, mao Santa Filomena. Ang unang adlaw sa nobenaryo, mao ang August 1, first day sa August, unang adlaw sa atong nobenaryo, hinungod kang Santa Filomena. So mao ni mahitabo nay panahon nga ang atong nobenaryo ani sa buntag, napoy panahon ani sa gabi. Usara ang misa sa atong mga nobenaryo. August 1 ang atong misa ani sa alas 6 sa buntag. O expected nga muhalad or expected nga mutambong o muhalad nga ng Santo sa Misa mao ang tagamanatad o tubod. Buntag siya na layo pa gyud kay kung ani sa hapon maglisod na sila pauli kay magabit ana. So kuha na siya giingon ni ana kay kasagaran yun sa mga taga-bukid, sayo kina sila o simba. Na ang ilang pagsayo kay parpot dili kung anis gabi magabinaan naman pagpauli. August 1 alas 6 sa buntag manatad og tubod. Ug August 2 Domingo kana ang nobenaryo nga misa mao ang alas 5:30 sa buntag. Ug ang maghalad niya ng Santos nga misa ang basak, libo, bai o kanaga sa alas 5:30 sa buntag na. O sa alas 9, alas 3:30 o alas 5 muna ang regular mass schedule, Sunday schedule. Ang maghalad mo ang taga-poblasyon Pilar o Filomena, Lamakan, Bato o Libo. So sa August 3 Lunes ani sa alas 6 sa buntag. Ang maghalad Magkagong, Bato, Banlon o Gimbangkuan. August 4 Martes ani sa alas 5:30 sa hapon o sa gabi. Kay duol-duol naman ang mga halad na Santo sa Misa or ang tagalamakan o ang tagakandagin. August 5 Miyerkules alas 5 sa 5:30 sa gabi, Sabang, kay dako ng barangay. August 6 Huwebes alas 5:30 sa hapon, Pagakay o Bahay. August 7 Biyernes alas 5:30 sa gabi, Poblasyon Pilar. August 8 alas 5:30 sa gabi, Sabado, Poblasyon Filomena. August 9 Domingo, halad sa tanan, alas 4 sa hapon ang misa. Kay naamay prosesyon. I mean, tugutan na pagkana nga naay prosesyon. Kung dili pa gani tugutan mo na magkarangad, kami nalay musuroy, walay tao nga mukuyo. O sa fiesta, Lunes, August 10, alas 10 sa buntag ang misa. Halad kana sa tanan na parokyano. Kung aduna mo yung mga pangutana o wala kayo maklaro, pwede mo inquire sa konbento, sa office, nawag or text or chat diha sa atong official account Pilarmina 55. Manito. Ang Ginoo manaa kaninyo, maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo.
Mahalan na ang misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing of the mercies of the Lord forever. I will sing, I will sing, I will sing of the mercies of the Lord forever. I will sing of the mercies of the Lord. With my mouth will I make known thy faithfulness, thy faithfulness. With my mouth will I make known thy faithfulness through all generations. I will sing of the mercies of the Lord forever. I will sing, I will sing, I will sing of the mercies of the Lord.